Governor Gwen Garcia na nawagan sa normal nga paglihok-lihok sa mga Sugbuanon. Si Chelo Vallera sa report. Sa mag-knee-jerk. Alang kang Governor Gwen Garcia, dili angayang ihikaw sa mga Sugbuanon ang tradisyonal o relihiyosong kalihukan sama sa pagsaulog sa Misa de Gallo. Matud sa gobernador, makatabang kini aron hinay-hinay nga mauli ang emosyonal nga aspeto sa mga Sugbuanon. Usa sa gitumbok ni Garcia nga posibleng makaapekto sa mental health kung padayong higpitan ang mga Sugbuanon bisan sa pagtambong sa Misa de Gallo. We are being told to stay away from the ceremony and the rites that feed our inner soul. Konsultahon pa hinuon ni Garcia kon ang Regional Interagency Task Force ug ang Simbahang Katoliko sa Sugbo kabahin sa pag-usab sa curfew gikan sa alas 5 sa kadlawon ngadto na sa alas 4 sa kadlawon aron mapasayon ang oras sa Misa de Gallo. Mga protocols nga gi-establish for COVID-19, it is taking us further and further away from our humanity. Samtang gipahibaw ni Father Everett Glad Niere, team member sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, nga gawas sa Misa de Gallo, naglaraw usab sila sa parokya pagsaulog og Christmas Novena Masses. Matud niya, pamaagi kini aron mabahin ang mga manimba ug malikayan ang pagdasok sa mga tao. Plano may mga kaparian, nagsabot nga magmisa nga to sa mga kabariwan, apan dili sa mga kapilya, ug diya sa mga dagkong lugar, labi na sa mga gymnasiums. Pero mao gyapon among gipangita ang pagtugot. Sa bahin sa social distancing sa gawas sa simbahan, matud ni Niere nga abagan sila sa mga barangay ug kapulisan niini. Gunangay sa migtabang, labi na sa ilang mga forces o labi na sa mga tanod nga motabang, pero nakaibalo man sa ko nga ang matag simbahan karon sa sa Cebu City napi-deploy nga mga military. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Vallena, Balitang Bisdak.